May adlaw mga igsoon, ako di si Kuya BJ ug oops, ayaw sa skip ang video. 1 minute ra ni. Para ni sa mga ginikanan diha. So, intro sa takajuta. Kabantay mo karon panahona sa mga bata nga tutok kaayo sa cellphone halos magbuntaga. Dili na masugo kay nakapokus na sa dula. Puro na lang pamalikas ang mugawas sa ilang baba. Daghan karon mga bata nga nausab ang ilang batasan tungod sa klase-klase nga panan-awon nga bawal nilang makitaan sa social media, porno site o sulod sa internet nga nikalat diri sa kalibutan. Paminaw mga ate, kuya, inahan, amahan o sa mga tao nga giilan nilang guardian. Ayaw pasagdi inyong bata uban ni kini sa maayong dalan nga na ay tinuod nga giilang Ginoo o dili pa ulahi ang tanan. Kay ang bata nga mudako nga walay Ginoo wala kini batasan ug alaot bu mga ginikanan. Layo ra sa bata nga mudako nga naay Ginoo kini buutan. Mahimo pa kining maayong modelo sa atong isig ka tawo ug mahimuot pa ang atong Ginoo kini bulahan. God bless you igsuon. Ampo, amping ug isalig nato sa iya ang tanan.